Maayong adlaw mo kapaglaom usa kini ka pribilehiyo no tungod kay kini mao ang ulahing adlaw katapusang adlaw sa tuig 2023 mga kapaglaom, and this will be the last ye shall receive devotional nato mga kapaglaom no, og nindot kaayong pipilala lamang ka mga oras gikan karon magatagbo na kita mga kapaglaom sa lain usab nga tuig 2024. Diningatak na sa kabuntagon tun-anta sa atong morning devotional ang ato ang devotional mga kapaglaom nga nagauluhan madaugon sa katapusan. Ug ang atong teksto mga kapaglaom makita sa Hebrehanon 10:37 ug 38. Kay sulod na lamang sa diyutayng mga panahon ang usa nga taliabot magaabot na og dili magalangan karon ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo apan kung siya mosibog man og galing kaniya walay kalipay ang akong kalag. Kauban sa panaw ania sa gihapon kita taliwala sa mga anino ug mga kagubot sa yutan-ong mga kalihukan. Apan sa dili madugay ang atong manluluwas mo pakita sa pagdala og kaluwasan ug pahulay. Atong kuptan pinaagi sa pagtuo ang bulahang umalabot. Sumala sa pagagihulagway pinaagi sa kamot sa Dios. Siya nga namatay alang sa mga sala sa kalibutan nabukas og dako sa mga ganghaan sa paraiso ngadto sa tanan nga nagtuo kaniya. Sa dili madugay matapos na ang gubat maangkon na ang kadaugan. Sa dili madugay atong makita siya nga diha kaniya na sentro ang atong mga paglaom sa dayon nga kinabuhi. Og sa iyang presensya ang mga pagsulay ug mga pag-antos ni ining kinabuhia daw ingon ug wala lang. Ang unang mga butang dili na pagahinumduman ni motong hapa sa huna-huna. Isaiah 65:17. Busa ayaw ninyog wad-a ang inyong pagsalig kay kini aduna ray unyay dakong balos. Kay kamo nagakinahanglan og pailob aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios og makadawat sa saad. Kay sulod na lamang sa diyutayng panahon ang usa nga taliabot magaabot na og dili maglangan. Hebrehanon 10:35 ngadto sa 37. Mga kapaglaon, humangad kamo ug patubua kanunay ang inyong pagtuo. Himua kini nga pagtuo nga mugiya kaninyo sa paglakaw sa sigpit nga dalan nga maghatod ngadto sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad, ngadto sa dakong unahan, sa halapad, walay utlanang umalabot nga himaya nga alang sa mga tinubos. Busa magpailob kamo mga igsuon, hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Aniya karon ang mag-uuma nagapaabot alang sa bililhong bunga sa yuta, ug adunay hataas nga pagpailob alang niini hangtod nga iyang madawat ang sayo ug ulahing ulan. Magmapailubon usab kamo, lig-una ang inyong mga kasing-kasing kay nagahaduol na ang pagabot sa Ginoo. Santiago 5:7 ngadto sa 8. Ang kanasuran sa mga linuwas walay laing nahibaluan nga balaod kaysa balaod sa langit. Ang tanan magmalipayon na hiusa nga panimalay na bisitahan sa mga bisti sa pagdayig o sa paghatag og pasalamat sa talan-awon sa mga bituon sa kabuntagon mag-usa sa pag-awit. Ang mga anak sa Dios managsinggit sa kalipay samtang ang Dios ug si Kristo maghiusa sa pagmantala. Wala na unyay sala ni aduna pay kamatayon. The Review and Herald, July 1, 1915. Mga kapaglaom, lipay ta tungod kay ang Dios nagakauban kanato sa tibuok katuigan niining tuig 2023. Apan niini nga mga takna mga kapaglaom kinahanglan ato na usab nga talikdan no ang atong mga kasalanan, ang atong mga nabuhat nga dili maayo niini nga tuig mga kapaglaom og dawaton nato ang lain nga tuig nga puno sa paglaom, nga puno sa kalipay, nga puno sa pagdayig sa atong Ginoo. Niini nga takna sa kabuntagon mga kapaglaom, kuyugi ako sa pag-ampo alang sa pagtapos nining atong morning devotional. Mag-ampo ta mga kapaglaom.
Dios nga gamhanan mahigugmaon sa tanan niini nga takna Ginoong Dios sa kabuntagon kami nagapasalamat sa hingpit nganha kanimo tungod sa imong grasya ug sa imong kaluoy. Ginoong Dios ini nga takna sa adlaw nga Domingo kami magatagbo Ginoong Dios pipila na lamang ka mga oras magatagbo kami sa lain na usab nga tuig amo gayud ikaw sa kanunay nga ipataas, amo ikaw sa kanunay nga igadayi Ginoong Dios, amo ikaw pasalamatan sa kanunay tungod sa imong pagkamaayo sa matag usa ka namo. Ginoong Dios, daghang salamat sa mga nakatunan namo sa tibuok tuig sa matag morning devotional nga imohang gitugot nga among mahimo Ginoong Dios ug hangtod karon niining ulahing nga mga adlaw sa tuig 2023 kami magmalipayon nga nagadawat niining tinapay sa pulong nga gikan nganha kanimo. Samtang kami Ginoong Dios magatagbo sa lain na usab nga tuig niini sa among kinabuhi, kami naghinaot Ginoong Dios nga ikaw magauban kanamo sa matag adlaw. Ikaw Ginoong Dios magahatag kanamo sa hingpit nga paghigugma ug sa amo usab nga pakigdugtong sa among isig katawo. Hinaot Ginoong Dios kini nga morning devotional magahatag kanamo paglaom nga kami magapabilin nganha kanimo tungod kay sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus kami magmadaugon kung kami magpabilin Ginoong Dios nganha kanimo. Hinaot Ginoong Dios kini nga mga tektaa ikaw magapanalangin sa tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagatan-aw niini ug ikaw Ginoong Dios magagiya sa kanunay sa tanan namo mga buluhaton as we are about to close this chapter of our life Ginoong Dios. May your glory and honor be upon us. May your glory, may your goodness will shine through us and give us hope for another year sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pasayloa kami Ginoong Dios, din man kami nakalapas sa una-una sa pulong ug sa buhat. Kinitanan Ginoong Dios among gilauman nga pagadawaton sa matamis nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among personal ug bugtong nga manluluwas. Amen.